Tala, tala, So what's up mga katisoy, karon na po si Sarah mga katisoy. Kana naghugas siya plato mga katisoy, atong aton mga katisoy ha. Na mga katisoy oh. Ay Sarah, kumusta man ka Sarah karon? Kailang po ako. So, Dito po pala ako sa unsa gibuhat nimo karon Sarah? naghugas ako ng plato. So naghugas kag plato karon. So kumusta man imong mga love life karon, mga uyab-uyab ba, kumusta man? Okay na. Ha? Okay na. Okay ra, so man si Kuan karon, si Mateo. Ewan ko, nasaan ba siya? So, Alam. muna si Mateo. Guys, muna si Mateo Digo Chile. Prepárate. Vamos seguir el show. Bungkok, oy. Ha? Ako muna. Kasi pangalan ni mo, kanta ka kanta? May kanta tayo. O, kanta dali. Prepárate. Sina, mukanta siya guys. Hindi siya marunong magkanta. So Sarah, kumusta man ang imong mga kinabuhi karon? Sa may mga panginabuhi nimo karon? So na kamaga pa ka kanta, nagapay imong kuan be, kanta daw be, example be. Anong Bisa kung sa gud unsay gusto nimo kantahon kanang ma-feel nimo ba nga kuan gapon ka nindot ka pagtingog. Be? Kusga. Oh, 1 2 3. Kusga mo. tala, Kusga ka nang makuan gid sa mga tao kanang makuan gyapon nila ba nga si Sarah Geronimo kuan gyapon, active gyapon sa social media. Oh, be. Timotindog daw siya guys, motindog siya. Oh, sige na, kanta na. 1 2 3. Kusga gud kayo kanang para makaingon ng mga katawhan ba nga nindot pag yung si Sarah Geronimo gyapon dai. Oh, sige. nandito na lang. Oh, bisag unsa imong kuan. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Akin na nasa nakikusap na lang. Akin ka na lang. Akin. Kana naglisod siya og kanang tilaok gani kay murag ni babag ba, ni babag nga bato na. Guys, ang yang tilaok guys, medyo na ni babag gamay. So, Umuubo ako eh. oh, umuubo siya. Hindi maano yung Oh, bakit tinig ko. hindi maano yung tinig mo, bakit? Anong problema sa ano mo ngayon, boses? So, okay na. Oh, go guys, paminaw na mo guys. Yang kusgon guys, kusgon. 3 and go. Sayang na sayang talaga nating pag-iwanan sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di tumataka sa'yo. So guys, kanang gihangak siya guys. Gangak ko! So unsa Napapagod ako! napapagod daw siya guys. Nag- Kanang taas na kayo dahil taas na kayo para sa imong tingog nga imong gikuan. So guys, kanang gihangak siya kadali guys, sayang gikanta nga sayang na sayang guys. So munta na ganahan mo sa kanta ni Sarah Geronimo guys.